Maayong hapon sa tanan. Ako di ay si Kapiani Pagalan sa Barangay Magangit. Mapasalamaton kaayo og dako sa ato ang Congresswoman sa 1st District, Congresswoman Maricar Zamora, sa iyahang gihatag nga daghan kayo nga proyekto dinhi sa atong barangay. Isa na dinhi kaning flood mitigation control nga naa sa likod sa ato ang barangay hall ug eskwelahan nga nagkantidad og 10 million. Og naapoy isa ka project nga gihatag ni Kong, bago lang na turnover ang ato ang eskwelahan no sa Magangit Integrated School. Two-story 4 classroom building nga nagkantidad og almost 18 million. Og ang ikatulo, farm to market road nga tuwa sa Purok 5, 5A Upper Magangit nga nagkantidad pod og 15 million. Sa makausa, ang katawhan sa Barangay Magangit, mapasalamaton kaayo sa imuha Congresswoman Maricar Zamora ug hinaot unta nga i-bless pa ka sa ato ang Ginoo uban sa imong tibuok pamilya aron daghan pa ka nga matabangan dinhi sa ato ang distrito. Katulang ang salamat ug maayong hapon sa tanan. Maayong hapon sa tanan. Ako di ay si Kapiani Pagalan sa Barangay Magangit. Mapasalamaton kayo og dako sa ato ang Congresswoman Maricar Zamora sa iyang gihatag nga project dinhi no sa ato ang barangay. Isa na dinhi kining ato ang Hoy, diha pa jud ka ni Aki. Panay kamera yun. Guys, kinilap drive ni guys. Dulong sintro. Magangit. May kakao. Maayong hapon sa tanan. Ako di ay si Kapiani Pagalan sa Barangay Magangit. Mapasalamaton kaayo og dako sa ato ang Congresswoman sa 1st District, Congresswoman Maricar Zamora, sa iyahang gihatag nga daghan kaayo nga proyekto dinhi sa atong barangay. Isa na dinhi kaning flood mitigation control nga naa sa likod sa ato ang barangay hall ug eskwelahan nga nagkantidad og 10 million. Og naapoy isa ka project nga gihatag ni Kong, bag-o lang na turnover ang ato ang eskwelahan no sa Magangit Integrated School. Two-story 4 classroom building nga nagkantidad og almost 18 million. Og ang ikatulo, farm to market road nga tuwa sa Purok 5, 5A Upper Magangit nga nagkantidad pod og 15 million. Sa makausa, ang katawhan sa Barangay Magangit, mapasalamaton kaayo sa imuha Congresswoman Maricar Zamora og hinaot unta nga i-bless pa ka sa ato ang Ginoo uban sa imong tibuok pamilya aron daghan pa ka nga matabangan dinhi sa ato ang distrito. Katulang daghang salamat ug maayong hapon sa tanan. Maayong hapon sa tanan.
Ako di ay si Kapiani Pagalan sa Barangay Magangit. Mapasalamaton kaayo og dako sa ato ang Congresswoman Maricar Zamora sa iyang gihatag nga project dinhi no sa ato ang barangay. Isa na dinhi kining ato ang gipa. Hoy, diha pa jud ka ni Agi. Panay kamera yun. Hello guys, clean up drive ni guys. Padulong sentro, Magangit. May kakao.